fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, libuan ka mga board feet sa kahoy nga Gemelina, gikumpiska sa CIDG Davao del Norte sa usa ka bansuhan nga walay permit. PDL nga nakagawa sa prisuhan, nanawagan sa mga drugista nga muundang na. Sa detalye sa ato mga balita, libuan ka mga board feet sa kahoy nga Gemelina ang gikumpiska sa tropa sa CIDG Davao del Norte Provincial Field Unit ug Sentro New Corelia sa Davao del Norte human masakpan sa operasyon sa mga otoridad nga walay permit ang usa ka bansuhan kon sawmills nga nag-operate sa Purok 2, Barangay New Bohol sa naisgutang lungsod. Subay sa report sa CIDG Davao del Norte, moabot sa 2,200 board feet sa kahoy ang ilang nakumpiska ug usa ka set sa banso nga giturn over ngadto sa mga barangay official samtang gihulat pa ang resulta sa administrative proceedings sa Senro. Ang kahoy nagkantidad og 86,800 pesos. Kasuhan sab sa CIDG og paglapas sa Presidential Decree 705 kon Forestry Reform Code of the Philippines ug Republic Act 460 kon an act regulating the operation of sawmills. Ang mga naabtan sa mga otoridad sa bansuhan nga sila Raimundo Roque Telemporos o Mario Romero sa Galdia nga mauitag-iya nga wala sa lugar atol sa operasyon. Gidaig ni Police Colonel Santiago Pascual III ang gihimong kooperasyon o koordinasyon sa mga ahensya sa gobyerno o ubang law enforcement unit aron magmalampuson ang pagpatuman sa balaod. Daghan man ang mukundina sa mga tao nga nasulod sa prisuhan tungod sa ilang binuhatan og pipila lang ang mutuo nga duna pay panahon aron itulid ang nahiwi nga dalan. Kaganiha, naabtan sa Newsline team ang paglaya sa usa ka kanhi opisyal sa Davao de Oro nga nasulod sa Provincial Rehabilitation Center tungod sa kaso sa droga. Atong sutaon unsay nahitabo sa iyang kinabuhi sulod sa 3 ka tuig ug tunga sulod sa Rehabilitation Center. Ani ang report. So, unsay feeling nimo Sir Laya? Happy. Usa si Habit, dili tinuod niyang pangalan. Sa 300 ka mga piniriso kon persons deprived of liberty nga nasulod sa Provincial Rehabilitation Center sa Davao de Oro. Nag-atubang sa kasong paglapas sa Section 5 ug Section 11 sa Republic Act 9165 kon the Comprehensive Dangerous Act of 2002. Naabdan ako si Habit nga aktong mipirma sa iyang release paper kaganihang buntag ug misugot kini nga akong ma-interview sa dihang pagawas na siya sa PRC. Nahimong Pinoy-ana ni Habit ang Rehabilitation Center. Mao kini ang iyang istorya. Pila ka katuig sa facility? Tulog to, ma'am. Unsay imuhang kaso? 5-11. Bit-bit ni Habit ang usa ka plasticware nga dunay sulod nga mga personal niyang gamit kay kagahapon gikuha na sa iyang pamilya ang uban niyang gamit. Sa gawas sa Rehabilitation Center, nakahigayon akong pangutana kang Habit, naa ba siya'y leksyon nga nakutlo sa iyang pagpuyo sa Rehabilitation Center? Daghan Sama sa pagbago, pag reforma sa mga kagalingon, o basta daghan no kakatun kag mga spiritual kailangan po may Bible sharing dia. Pinaka-gwapo nga moment nimo Sir nga nakagsulod nga dili nimo malimtan. Kanang pagbagong buhay o makahunon na ta sa Ginoo. Si Habit usa ka elected official sa ilang munisipyo sa dihang nasikop siya sa pagpangronda batok sa ilegal nga droga. Sa iyang paglaya, duna siya tambag sa mga tao ug mga kabataan nga nagpabilin pang anaa sa bisyo sa ilegal nga droga. Siguro kung may istorya sila nga kanang mga trabaho nga mga dili mayo, magbag-o na sila. Kay para gyapon na sa to mga pamilya, mga mahal na to sa kinabuhi. Wapo man diya sa sulod.
lain ang gawas, lain mong gudihapon. Kaya ang diri, ang pag-bag-o si mong kugulingon. Matod ni Habit, usa siya ka biktima sa kalibutan sa mga nasaag. Ug sa iyang pagpauli kaganihang buntag, iyang gibitbit ang usa ka leksyon nga gikinahanglan mo subay kita sa matarong nga dalan ug sa kanunay mag-ampo. Karong mga orasa, ana-ana si Habit sa iyang pamilya ug nagkuyog na silang tanan nagatubang sa grasya sa talad kan-anan. Kami nang hinaot nga sukad karong mga orasa human sa ilang pag-ampo, mamahimong ligon ang iyang pamilya kay iya na kining mga kauban ug dungan silang maglatas sa dalan alang sa kaayuhan sa ilang pamilya ug sa ilang komunidad. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe! Na-intercept sa Bureau of Customs na iya og PDEA ang cocaine nga gitago sa spare parts sa motorsiklo. Resulta kini sa walay pagluag nga anti-illegal drug campaign sa Administrasyong Duterte. Ang shipment padulong sa nasod Hong Kong gideklarang motorcycle muffler, brake pads ug radiator hose apan dihang gihiling sa mga otoridad. Nadiskubrihan ang 445 grams nga cocaine nga gibana-bana mo kantidad sa 2.358 million pesos. Ang droga gitago sa tambutso sa motorsiklo. Nagpadayon ang investigasyon aron masubay kinsay nagpaluyo sa shipment aron makasuhan o paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act o Republic Act 10863 kon Customs Modernization and Tariff Act. Nagpahigayon og search and destroy activity ang mga personahe sa Alabel Municipal Health Office o mga barangay official sa mga posibleng breeding ground sa mga lamok nga nagdala og dengue sa lungsod sa Alabel, Sarangani Province. Ang aktibidad gihimo sa Purok Latian, Barangay Tukawal nga dunay na record nga kaso sa dengue. Tinguha sa aktibidad nga mapakusgan ang anti-dengue initiative sa gobyerno. Hilabi na karong ting-ulan, busa, kanunay ang pahimangno sa publiko nga batasanon ang pagpanghinlo sa tungkaran, iyabo ang mga tubig nga nagpundo sa mga botilya, ligid o mga pet bottles aron dili makapangitlog ang mga lamok nga posibleng nagdala og dengue. At tangi! Indigent nga mga residente sa Laak, Davao de Oro gipailawom sa 15 días na training sa TESDA o mobile bloodletting activity sa Cotabato Province nagmalampuson. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Sa PCSO. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building, Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company.
Gipailawom sa 15 kaadlaw nga training sa driving para makakuha og National Certification 2 ang 25 ka mga indigent nga mga residente sa Barangay Mabuhay, Laak, Davao de Oro. Ang driving leading to NC2 with theoretical driving course gihimo sa Technical Education and Skills Development Authority Contesda ug lokal nga gobyerno sa Laak sa tinguha nga matabangan ang mga residente nga madugangan ang kahibalo sa pagdrive aron adunay dugang panginabuhian nga makaabag sa panginahanglanon sa pamilya. Ang Barangay Mabuhay beneficiaryo sa Retold Community Support Program sa Provincial Task Force LCAC sanglit ang lugar gideklarang insurgency free. Gigahinan og 3,400 pesos ang matag beneficiaryo. Aron masigurong makahibalo ang mga partisipante, gitudloan sila sa basic nga paghiling sa makina ug usa sa gihimo ang paghiling sa fluid, tubig sa radiator ug importante ang kahinlo sa sakyanan. Human sa evaluation ug training, gipanghatagan dayon og certificate ang mga beneficiaryo. Nagpahigayon og bloodletting activity ang lain-laing LGU sa Cotabato Province ug Sarangani Province atol sa World Blood Donor Day kagahapon. Dakong tabang ang dugo hilabi na karong panahon sa ting-ulan nga uso ang sakit nga dengue. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Subay sa pagsaulog sa World Blood Donor Day, usa ka bloodletting activity ang gipahigayon sa lokal nga gobyerno sa Cotabato nga gisalmutan sa mga empleyado sa Kapitolyo. Gihimo ang mobile blood donation drive sa covered court sulod sa Provincial Capitol Compound kagahapon Hunyo 14. Nagmalampuson ang usa ka adlaw nga mobile blood donation program tungod sa pagtinabangay sa Cotabato Government Employees Association, Integrated Provincial Health Office, Cotabato Provincial Hospital ug Cotabato Regional Medical Center nga nakabase sa Cotabato City nga may temang duguyanihan, sumagip ng buhay, magbigay ng dugo. Samtang nakigduyog sab ang lokal nga gobyerno sa Label, Sarangani Province sa pagsaulog sa World Blood Donors Day, pinaagi sa pagpahigayon og bloodletting activity sa Barangay Kawas. Gipangunahan mismo sa Philippine Red Cross, lokal nga gobyerno sa Label, pinaagi sa Label Municipal Health Office, Kawas Barangay Council ug Philippine National Police ang aktibidad. Ubay-ubay sabang midunar sa ilang dugo ato sa aktibidad, hilabi na nga daghan ang hinahanglan og dugo karong panahon nga nauso ang sakit nga dengue. Nagpaabot sa iyang pasalamat si Municipal Vice Mayor-elect Lente Jun Salway Jr. sa tanang misalmot sa bloodletting activity, hilabi na ang mga wala nagduduha sa paghatag sa ilang bililhong dugo. Gipasabot usab ni Salway Jr. kung unsa ka mahinungdanon ang pagdonate og dugo nga makasumpay og kinabuhi sa mga nanginahanglan. Gipasidunggan usab sa aktibidad ang mga barangay, individual o grupo nga hugot ang suporta sa bloodletting activity. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Matagamtaman na og balik sa mga Davaoenyo ang face-to-face celebration sa Kadayawan Festival karong tuiga. Kinihuman gitugutan sa lokal nga gobyerno ang selebrasyon nga makita sa mga tao ang aktual nga pasundayag sa mga performers sa lain-laing events. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Plastado na ang balik face-to-face nga pagsaulog sa Kadayawan Festival human ang kapinduha ka tuig nga virtual celebration tungod sa pandemya. Sa gipagulang anunsyo sa official Facebook page sa Kadayawan sa Davao niadtong milabing semana, face-to-face na gyud ang mga major events sa Kadayawan Festival nga magsugod gikan Agosto 15 hangtod Agosto 21, 2022. Kini subay sa nakalatid sa Executive Order No. 21 sa Davao City LGU. Namugna na ang Executive Committee nga mao'y muhanay sa mga aktibidad sa Kadayawan. Pipila sa mga gikahinaman sa mga Davaoenyo, matag Kadayawan Festival, ang indak-indak sa kadalanan ug ang mabulokong float parade. Usa si Arnel de la Peña sa mga nalipay nga balik face-to-face na ang selebrasyon sa Kadayawan. Sanglit niya itong wakay pandemya, pamilya ug mga higala ang iyang mga kauban sa pagsuri-suri sa syudad panahon sa Kadayawan. Apan dihang gipailawom sa mga lockdowns ug hugot nga quarantine restrictions ang Davao City, temporaryong naundang ang pagpasundayag ug kahugyaw sa Kadayawan. Hinungdan nga gihimong virtual ang pagsaulog niini sukad 2020 hangtod 2021 tungod sa hulga sa COVID-19. May mga parid sa dalan, like ano mga kalingawan sa mga sakyanan, mga parid, like nga na. Mga kuan po siya kaning bibo kay siya. Sama ni Arnel,
Gikalipay sab ni Junelo Pagawayan ang balik face-to-face nga selebrasyon sa Kadayawan Festival, sanglit naglaom siya nga makabinta na gyud sila og balik sa ilang negosyo. Lipay ko kay Kwan, kanang okay na ang tanan, halos. Tapos ibalik na po customer mo. Sa una kato pag pandemic, so good, wala gid customer na mo halos sir. Pero mintay, halos mayalin. Karon ni magbalik ng normal, murag ni balik ng normal. Bisan pa man nga face-to-face na ang pagpasundayag sa tinuig nga pista, nagpahimangno gihapon ng City Tourism Office sa mga musalmot sa nagkadayang aktibidad nga kanunay magsutog face mask aron dili mataptan sa COVID-19, hilabi na nga gilauman ang pagdagsang sa mga dumuduong sa syudad. Ang Kadayawan gikonsidera isip biggest festival celebration sa Mindanao o gilang king of all festivals sa Pilipinas. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Kadto naghimpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website na www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa iyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!